Okay mga idol, so Aerox 155, walay park light, walay headlight. Then taillight wala no? Na taillight. Fixed mode. So karon mga idol, natay wire nga nakita, nagawas putol. Okay, so naputol mga idol. Then napay daghan dire. Okay, napay daghan dire mga idol. Ato nang i-check karon. So kining light brown sa Yamaha is kuan ni siya. ECC wire, so accessories wire ni mga idol. Then ang itom is ang ground. So naputol mga idol, nangapanit man ni sila. So posibilidad naapektahan ang fuse ani ni nambuto ang mga fuse. So karon atong i-check ang fuse mga idol. Check nato una ang fuse. Okay, so dara. So number 2. So okay. So number 10. So kini mga idol, kining number 10 is dili na gini stocks, kasagaran na sa fuse sa Aerox nga stock 7.5 ra gina. Pero ang 7.5 maglisod tagpalit sa mga motor shop, kasagaran makapalit ta online. Naay nagbaligya siguro tagsa ra baligya. So number 7.5. Okay, so okay siya. So arito sa usa 7.5, so putol. So putol mga idol, nanay putol usa nga atong nakita. So okay, so naiputol mga idol. Pero di sa tana effects ang fuse, di sa tana ilisdan og fuse. Ato sa ning i-troubleshoot kay kung mo ilistag fuse diretso, maputol lang gihapon. Okay. So ato sang i-troubleshoot. So natay nabantayan mga idol. So positive direct sa battery, then wala siya fuse, plus panit pagyud. So duol kayo og ang negative mga idol. So for in case mga idol inani gani mag-wiring mo direct na gay mo sa battery, make sure lang gyud nga magbutang ta og fuse, kay ang fuse mga idol mao gyud makasulbad or mao gyud makatabang nato mga idol in case of mag shortage na, automatic gyud ma-cut off ang power. So kini mga idol, testingan to mga idol. Oh, mga siga mga idol, kumpiyansa ra kayo. Duol kayo. Ground tapos positive. So